Sa kadung bunga. Nabig nang ka, bunga kasi gusto butang nang ka. Dara dia. Oh. Ikaw ko no, magpasalin, no, pagpadabakas Manila, tapay daghan, dapas likod. Kapakyang dia. 2 kilo. Asa ka man kung yung nang kadaghana? Dito dia. Nelit suno na agon. Isa tong balik, ngarilan. Pwede ko, subo. Ay, nasya. Sapsap. Samok pre. Sapsap ka buka. Tagsa mo, subscribe. Uy. Isa. Hindi kaon ha. Babay nagtap-tap kay gamit. Kuya Budoy. Okay. Tamis. Wah. Muhot ini mo. Hindi mo kwas niya budi isa. Ayaw na pagkuha kay daghan na. Natakahurot. Sayang. Stop na kyan. 5 minutes later. Hello, good morning. Dahil po ko sa payag. Mag 3 weeks ko nawa dani. Dito po pag-amiling dakaroon na po ko dani kaawan ng mga bata. Di tanan si Budoy ra si Joy si Kia. Si Jignuawa. Hindi po sila uban-uban na rin hapon ng aming tubo. Malagi to 3 weeks. Tulo ka mata rin ako na kang hilig isa sa dito. Diba? Budoy yung si Joy dya. Kalanrakas. Pasensya na sa background. Dya buntag. Hello. Maayong buntag sa tanan, tibok kalibutan. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Diyan po ko sang padag. Karon kanang mga 3 weeks po ko nawa dari. Balik na po ko dari kay magpatiwas na po ko padibisyon dani kanawa palagi na kuan. Katong panday lagi kay bawa naman mo katong tan-aw katong panday gida dito sa Kahirlin na manhuman na pod pero wa pa jud anam-anam pareha. Kami anam-anam mon og kuan. Sa kaning hadan ni murag haning padibisyonan. Malagi to mga bata nang uban ka panganay nga po og ka Kahirlin. Bakasyon sila dali sa hangpayag. Kay wampay klase. Nabuntag sa Zudi ay nanay nagatid og kuan ha. O ka video kay nakuratan ko na mas digi hatod nga spaghetti sa lin kuno ni birthday hapon nag-birthday celebrant kay dito mas Aisas Valencia. Nag-invite po ko ni Emilo. Salamat kadto imong saan mo sad na may mga piso daris bay. Gusto rin akong maligo nda pa kadesisyon ng mga banbaning mga bata og maligo. Sata ko nimo Emilo og maligo. Hatag sinanay og kuan spaghetti o kanin suman nga kuan maduni pares kapiron kanang kasing 52 ni Flor de Lisa kasing 52 ni Flor de Lisa gapon Mayo 5 la duha sila mag-birthday ang manduman si Uli Depod Mayo pud to Mayo 5 kaya doon Mayo 5 isang edad 49 sumni kasing 52 na birthday Orly bitaw po dengan sila huli ka. Muha lang ko kay boss. Edad ni Orly. Nakaratan kong nanay nga. Kalit na magsudang mipit dari diyan. Sa to ako nung pa election belly ba ito ng giinit. Maso na makasimog-simog mga bata ron buntag. Kay kuan. Mabasa na po itong atong ambakan kay kuanan, floringan. Kay mo lagi itong lapok pa. Floringan na mo arong matiwas-tiwas. Kay mutong hatong panday, kuha na itong padibisyon na. Kay na, kalanrakas.
Habil-habil pa. Anam-anam. Anam-anam raman eh. Haginod. Taman mati up. Bitaw. Kumusta naman mong tanan? Pila ka adlaw ko nawa. Napaisip po na nagharab-harab na niyang cellphone. Bawang naan sa niyang cellphone nga. Di naman maka-edit. Di naman mataas ang edit. Good morning, Daddy ha. Sa Italy, Ma'am Yuning Ayop. Good morning, Ma'am. Happy Tuesday morning. Og ni Ma'am Siri Ulrich, kamusta? Kamusta panahon? Diya ay sa Manila. Upaw Violet. Kamusta mo diha, Precious? Armando. Especially ni Pili sa Taghap, Ma'am. Good morning. Sa Quezon City. Diyan na po ko sang natad. Musurbi na po ko sang paligid sa gawas. Bitaw, sa gawas nagkalanrakas gihapon kamo lagi ko tao. Kay mag 3 weeks ko nawa. Maduling ka nakabalik pa ko na Lisbay. Wa pa ko na impas. Bitaw. Kaaba na ang mga apo. Tulog ka buok. Diyan. Sugod na po ko na ni kipot-kipot. Sorry ko sa mga tanong na tuhang buwak na sa naron. Kaya mo lagi din mabidjaan ni Agi. Pag bidya na mo, grabe kuwan, kabunok-bunok. Karoon nag-walin dahaw, malanghang mga tanong kilid-kilid. Duwa pa ito mga-bisbisi. Harap ito ka-bisbisan. Pag ika na mo, des ni Aging kuwan. Tato Agi day. Kanang may saging. Dasod sa sako. Na. Timing ko na nga lata na. May spaghetti pitjoy. Isud sa sako na may madyo nabtan din na simpo pag-abot mo lagi din kagubot ng sud kalanrakas kay kuan kanang oy tao nakaadlaw pre mag-service sud ano kasi sa ang background kay sugod na pugurog hinahinay aginod ang panday ba butong habaton sa bampoy kahoy bawon makapagabas pa bagha ko madaginot pa baning uban para galing sa division na plano lagi supaw nga ilawting panahon naman ni og maabtan bas malawting pa ni sa kahoy lagi kay na may mga lahi kang manungi mga ginabas samtong gihanjo bayloon ni spaghetti day magmugno na po ni. Siya kay mukhaan mo lang saging. Gadang akong saging. Tara ko ginamos. Spaghetti. Salamat sa birthday celebrant. Belated. Happy birthday na laman. Ato sa tas gawas. Tanawon na hang gawas dan sa naron. Good morning Lina. Yes, Aliana. Good morning ko no. Habang imong mama. Ari, good morning mong mama. Tawa kayo mama ano sa muli. Tahaba ka. Ya, morning sa. Na morning Ma'am Yuning. Nina, Tita Yuning. Na. Oh, good morning Tita Yuning ko no. Kanang hamag imong mama ano sa matong muli. Dugay pa? Minsan kanta kas birthday mama ika, nimo. Kalau sa kaning kanta. Ani kanta day ka. Matalik si ano na? Si Mili. Butaw. Tilaw sa kudaning kuan budbud ni Prodilisa. O di man ni ka Prodilisa in order ni nilagi kag Valencia. Musuan sa po kudanig kib-kib. Ang sugo sa Aliana, masugo bali day sugo. Pasugo ako day. Hi, sadari. Sugo na sa dyan, nagpangado ubing kagi kag Valencia. Raw. Hali, nabuhat ko. Inamangado ko sa ngayon, ubing kanay. Ang sugo ba ito? Suwadang sugo. Tinawan ng ilang budbud. Budbud sa Valencia, Bohol. Salamat, Emilo. Kuha din ni, di na budbud. Dinamis. Mayo po, mayo na siyang ginamaan. Hindi pa siyang kape.
Wala pa yung gamay luto. Huwag na. Di mas kayo mo kami spaghetti. Oras kayo na buat bulinaw. Sa aming ginamos na yung kahapat. Dahil tubig. Dia pa day pahabulin na nay. Diapas. Dia. Nakadaka kasang naong. Tadadang. Bingkas balin siya. Grabing kakita kong bali. Nay. Bingkas Cortez. Katumaninday. Dia Sabado. Mungkin na itong balin siya mo. Dennis siya. Orderana ni Emilio. Mo din serbisyo sa una. Karong laman kay wa naman ko yung mga gamit disud na kadto luto. Pero pwede ko pero magluto espesyal. Ang luto sa una nga ni hinorno. Nakakado niyo sa kasalmon buti ni. Yatag ni nanay karon pa Ginoo sa paghatag sa dapay nang ipahabol dia. Salamat sa nagpada Emilio. Salamat po ningad to si Aisa Lixian may Aisa ningad to. Kakaan tal po daring mga kuan, mga anghel. Mga angheles. Okay boss, kiyag mo kaan ba dani? Murag dihilis kiya dani. Hiling ni kiya saging ginamos. Walang dangagan ng ginamos. Dangagan ginamos. Dangagan ng saging noon kay madali yung tirada ng saging. Saging o ginamos silihan. Naba kay sili? Ay sili buti na to. Ilan na nailikod. Papoy ginamos, nita pa ginamos, kaya nahog tanam kang ginamos, kaya ang ginamos galing gipalit gidaman ng Cortez, mahuti kang giduduan dito. Na, mahaw na, budoy, danay ko doy. Namot mo kalya na gisugo, kaya di man may ninghatod, sinanay may naghatod. Medyahan ito nagsugo, sinanay may ninghatod. Kus nga kahoy dito to ang panangat. Ipaadun kay na buwak ko ana kaya nga simintuan dali ni suramay na. Ang ko tagkuan, hanimot ko bunbun. Namay. 5 minutes later. Merinda time sa kay gabi bisiha kupot-kupot pagpaano ko sa mga buwak adto. Humok. Joy. Nunta. Humok man na. Kaya nagpangos nagtubo. 5 minutes later. Maway sa kalijot. Katulid sa hawak. Grabe ka. Busy ka dyan basta na ko na rin padag. Itaw, gihaluan to na to. Gimasahan to na to sa kusina kay kuan. Aron di bitaw maglapok kay kasiar. Ang saka nga ni, wapat ko kapangindo kay abog pa niya. Kung mo nang gimasahan na naman natutungod sa kuan ka diya may pinaka konsemento. Di maumahon na lang itong masa. Maumahon na lang ito na mag kuan. Bahala na, basta kay di ka dumaglapok, kaya panday, wap pa mutungha. Kung magpanday, gaya nga putos division. Kaya kaning wap palagi division, bahala na, maumaho. Salamat sa paglantaw, samping mong tanan.